Wala man direktang maigo sa bagyong Ruli. Apan pipila ka mga lumulupyo sa Northern Samar ang apektado. Dulaan sa 11,000 ka mga individual ang ipabakwit ug 5 ka mga balay ang naguba. Samtang padayong gipahimangluan ng publiko nga kanunay magbinantayon kay aduna pay umaabot nga bagyo. Ani ang report ni Femery Dumabo. Wala kay minatala nga nakala sa Eastern Visayas. Gawa sa kapin 3,000 ka mga pamilya nga gilangkuban sa 10,827 ka mga individual nga gipa-evacuate nitong Sabado pa lang gikan sa 18 sa 24 ka mga lungsod sa Northern Samar. 554 sa mga gipa-evacuate ang gikan sa Katarman, Northern Samar. Ug 5 gyud sa mga balay sa barangay Baybay sa lungsod sa Katarman ang naguba tungod sa dagkong balod ala sa bagyong Roli. Bahay lang, total, siguro mga 5 bahay ka. Opo. More or less 5 bahay ka. Samtang gitugan sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nga gawas sa kabalayan sa Katarman, aduna say apektadong agrikultura sa ubang bahin sa rehiyon. Partial damage assessment po on agriculture. San Roque, Northern Samar, totally damaged area, 14.71 hectares. Okay po. Partially damaged area naman, doon sa mga affected farmers, 27 po. Paday ng ilang pahimangno sa publiko nga kanunay magbinantayon, ilabi na nga pipila ka mga bagyo pa ang gipanglantawan nga musod sa nasod sa naulahing bahin ning tuiga. Yung mga official page ng Pag-asa at sa mga weather agencies po natin para makapaghanda po tayo kung may mga panawagan po sa mga otoridad, mga MPOs or LGUs, sumunod po tayo para wala pong buhay ang malagot para lahat po tayo safe. Zero casualty po ang ating aim palagi. Uban ni Renate Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.